Happy birthday, walay manok, naay baboy, puro sambo. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, walay lison, naay humba mantikaon. Happy birthday, imbitado ang magbalon. Unsay imong gi-wish, anak? Akong gi-wish nga unta sunod birthday tinuod na nga cake ang akong handa og dili na drawing. Anak, ipakasal tika sa anak sa akong kumpare. Maayo to sila, kadaghan to silang kalubihan. Ngano di ay tay? Unsa di ay ni akong nawong kaguran? Kon tapulan, ako dayon. Kasi tawag ninyo anang gasugo. Kogihan. Dok, magpakonsulta unta ko ining akong gibati, Dok. Unsa man ka na? Kada gabi ba, Dok? Magdamgo man ko nga player kuno ko sa NBA, Dok. Mao ba? Inig kabuntag lagi, Dok. Inig mata na ko, kapoy kaayo ko. Pagaw pagyod, sigig sininggit sa akong damgo. Bueno, resitahan tika og tambal. Tumarada yun rong gabi aron di na ka magdamgo nga player ka sa basketball. Dok, pwede di lang nako nito maron rong gabi, Dok. Sa sunod adlaw na lang, Dok. Nganong di man nimo tumaron rong gabi? Gusto man ka kang mamaayo? Kuan mga, Dok. Championship na mo rong gabi, Dok. Unya, kinsa may daog sa inyong dula sa imong damgo gabi? Tablara, Dok. Kay permiro daog sila. Pag ikaduha, pildi man me. Di tablara. Kinsay isog ining lugara? Gawas! Gawas ang isog ining lugara. Bay, Ay, kadako. ako'y isog ining lugar. Nganong banha man kayo ka? Unsa may gusto nimo? Sambagay? Sir. Ay, busing. Nagsurvey lang ko, busing ba, kung kinsay isog ining lugara. Mayo kay nigawas ka, busing. Mga talawan na pod. Gawas ang mga talawan. Pagkalat pasakot sa iyaw-iyaw. Ay puso iyong pasilaw. Pasensya ka